Uy, the plane. Na ay bagong nga build. Bago na or old. Bago na. Sa mga daan. Diri day mo mag-walking day. Inday, diri day mo mag-walking. Abi ako dito magsulis. Sa to. Anak man gina basta buntis. Pero inigawa sa baby, niwang na po. Niwang na po ni kabuntis. Aw ini ka panganak. Nindot lagi na nga flower. Masa na flower? Cute kaya. Ganahan ba ako mga flowers? Mahal. Airplane. Ako dagan mga wala diri no. Alasantan bahal bayan ni sa muo. Puti no? Mahal nga no, mahal ka tropical mo. Basta tropical plants mahal. Paliton ta ko. Nanindot lagi ni Shami. Ganahan ko ani nga balay. Nindot. Kas ganahan ko ani. I like. Hala magdula diha sa likod ba? Amant. Nindot eh. Doon ra sa airport na. Nindot to. Kada street. Hala, bananas. The bananas is here. Wala may nga anak do. Naapay gagmay nga buwan. Coconut and malunggay. Storage. Ka-cute anime oy. Ka-cute. Wala ka tulo. Dapat lang driver. Kamunggay Kas, pwede tamang huwag kamunggay that's public. Day. Ninday. Nakakontak mo talagang day diri. Public man na siya. Bitaw, kay naa mas gawas. Naa mas gawas, Ay, dalion og bali. Dalion og bali. Nga kalamunggay, daghan. Sa mua magpalit pa mig frozen na, mahal pa. Wala may fresh. Dili man mabuhi sa mua kay cold. Di man mabuhi ang kalamunggay. Asa man siya dapit? Kaya kung naa siya sa Wala pa ng gym. playground.
Kasugak ko doy. Kinahanglan mo baktas ka oy. You need exercise. Service. Service. Ngayon manipadong day sa gawa sa gate. Daghan man di gate. Diri guro ta agi. Adi mo lagi dagang taliko-liko ato. Lagi pa help ani pero street. Naka-street lagi mi. Wala lagi ka nagsaba. Oh no, daghan. Kinahanglan mo walk gihapon ka. Wala ko practice day. Kay kung di ka mo walk, oo, sige kag lingkod. As playground. Ito na. Uy! Uy, uy. Cemetery. Brian! Why are you running? Why are you running? You're booking. Venture. Basa na. Alam, menteryo di ay. Menteryo di ay. Mi. Ito na ako. Ano isun? Aircon na. Split type inverter Dato. B! Where's your hat, B? Nasa nag-12. Maog yun. Maog yun. Yes. Sabot mi ni auntie nga, ibalhin na mo si tatay ug si nanay sa private. Nasa ba? No, sabot mi anak. Asa dito kagwanta lagi? Oh, kana walking and running, kana gyud. Oh, wala ba ka nag-sunscreen? Na, samot ka ka itom. Oh, dome. It's like a dome. Saan siya? Private? Public? Private. Oh, kalachoche. Sila dagan sila kalachoche. Kay hangin. Oh, hangin bitaw. Mami, baby not wearing hat, mami. Water, good boy. Water. We are going for a walk with the buntis. Musa na diha? School?